Uh, puyan, kinabuhi na ako na bukid ay. Wa tay naatay kinaadman. Ang kinaadman na to kanang kinaadman bright. Kinikining bright. Kamao ta mo drive ba? Driver ko sa balhabal sa una kanang motor. Bisig mo sa klasiya sakyanan. Grabe ko maayuha mo da drive bro. Nana ko sa bukid. Wa na kitag nga sakyanan nga pwede ka dapat wa sa lisensya ko. Pero kaagi emergency nga mag-drive na ko. May lisensya hay. Mag-drive ko kay driver ko. Ang nakanindot lang gid ning driver no. Bisin pa og wa ka lisensya. Basta driver ka. Driver ka. Round tanan. Kining bukid niya akong gipuy-an na ginusara ko. Pero nay magpa-drive na ko. Ilhan man na. Kay oh no. Moabot ra man ginani mo. Pero di sad mahitabo nga moduol sad ang nakinganlan. Kay ako nga driver tingalan ako gimuduol. Ug di ba ako mangita. Astilan. Mo ni kinabuhi sa pobreng hamugaway. Dangog. Sad ni kinabuhi ay. Tara usa madakin as pa man. Adto ko sa Pikas Barangay. Adto. Sorry ko. Layuan naman kung naabtan. Uy, kapuyar maglakaw. Wa ka lang tumagbo. Lati akong motor ay. Tigil ta ko magbaklay aning perting layuan. Pagkira ni din damita. Buang nga sa tukong motor na plat noon. Tungod baka kadako sa kong lawas. Di ba sa panao mo. Muayo ato. Wala ba ibalik kitanan din rin. Saon lang katanaw ko ato. Ani ron. Gumabot kong padulungan ani ron. May tag na ako masugot. Sus ka na timing kayo. Ganaay nagpadong. Kanang ko, Brad. Ay. Kanang Sis, ma'am. kanang kuan ba lain pa ako ba? Basin ganahan kag kanang mukuan kag habal? Habal? Habal. Oh, kuan ba? Habal ba? Di kay ko kasugat ko do kasi nganing nawasa pero. Anji habal maga. Bukan na. Oh, Di oy, ba ito patiwas ma'am. sa istorya? okay na kay habal ako, driver ko. Oo. Pero Kana. Mao na kung Ulitaw sa ko, ulitaw ulitaw sa sa ko. nga. Muhabal ba? Gracias Lord. Oya, kusunado jud nga mo kuan og habal kuan. Ay, ila sita. Just call me Tugsok. Oh no. Andam nga mo habal. Ang siguro to kana. Hindi to maayo ang motor ba? Habal mo. Kuan sa tatuos istorya. Aya, okay na. Unsa may habal imong pagita day? Mao gani kay kanang gusto mo habal ba? Sakto. Ako, driver ko, bro. Litaw sagto. Ganahan ka ko nga na. Ay kay nang inasara ko dito sa mga asinda gani nga. Asinda day nga dili ako abang nang yuta ra kay Kamao ka mo habal ka ha? Sus, grabe marunungan ako ay. Nga ning mga lawas ha. Mao rin akong paborito kay murag ka ng labaw pas po ang burag buntod ba. Tuya. Unsay tuya? Nabuang ka? Unsa man ang habal nimo? Motor ba? Di maguguni mo patiwasan og istorya. Ang ako pud kusabot nimo nga di kamao ka mo drive og habal. Oh no. Buang man siguro ka. Di mo tani mo patiwas og istorya. Wa man kay klaro. Niingon ka habal. Unya karon ang motor. Pwede din habalan ng motor. Ang dapat habalan, pariha nimo. Ngano man yung ingon makanghabal? Na unsa nga? Habal nganong nahisgot magag motor? Nga ang habal ako driver ko. Kamao ko mo drive dili habal. Kung pwede ang habal sama sa imo nga babae ka. Sana naman ang taon pertig. Wa ka habal di ay? Ang aking buot ipasabot nimo kung dili ba ka mo drive og habal. Kana unta nya ingon ka gani habal. Karon hindi kahe na ni karon. Reklamo ka. Paminaw ha? Kita raman duha dire. Ay, reklamo. Dire.